Gipailaw na sa Alert Level 2 ang Davao City ug ubang bahin sa Mindanao. Ania report. Hinay-hinay na kunong nakabawi ang gamay negosyo ni Alimudin. Kinsa nagabaligya og mga cellphone case sa Uyanggurin sa Davao City. Kaniadto 1,000 pesos daw ang iyang mahalin sa halos 24 oras nga pagpamaligya. Karon moabot na og 3,000 pesos kada adlaw. Busa iyang gikalipay nga mas giluagan pa ang COVID-19 restriction sa syudad. Karong gibutang na kini sa Alert Level 2 hangtod November 30. Mas gwapo karon kay medyo dagan ang taong akuan. Nakagawas kay katong una. Dugluag na. Oh, Ya kumusta man ang halin? medyo taas na. Gikalipay sab kini sa Dabawenyong Silinda. Medyo okay na gyud karon ma'am kay ang panginabuhi murag makasupport na gyud sa pagkaon na mo ginagmay. Pero dili gyud as in na masulbad ang problema pero dili na gyud yung magutom. Ang Samalenyong si Randy na matikdan sab ang pagluag sa restrictions sa Davao City. Kung mupadulong kog Davao, kanang inig makita na ko ang mga tao ganing mura nagbibalik sa una ganing na kanang dagsa na kayong mga tao ba. Ubos sa Alert Level 2, pwede na ang contact sports nga aprobado sa LGU. Pwede na pod ang entertainment venues sama sa karaoke bars, club, concert halls, cinema, kid amusement industries. Basta 50% ang indoor venue capacity samtang 70% ang outdoor. Continuing ang ato ang downtrend of cases. It is safe to say that it will be a Merry Christmas for Davao City. Gawas sa Davao City, gipailawom sab sa Alert Level 2 ang Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Zamboanga del Sur, Cagayan de Oro, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Bukidnon, Camiguin, Misamis Oriental, Iligan, Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Occidental, Davao del Sur, ug Davao Oriental. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao.